Hello guys, good morning. Welcome to our vlog guys. Si Aladdin o si Alvin Alberto mooy nanagat guys. Alberto senior kay ang junior wa man. O kini si Alex guys wa ni managat kay ni pahuway pa ni sila. Inom pa. Pamor. Pamor. Ha? Ino, pamor. Ka makantag na mo na gunog na hunla ka. Alvin ito? Di sa aman. Antam gini tong galban yan. Wa na ko kadungog. Kamo ko paharap ko ka. Kunlangan. Wa na ko kadungog kay nakatug na. Wa kabaligya. Gahapon gabili na pe nimo pe. Gabili na gahapon wa man magbaligya. Na wa mamuanhig buntag di. Giunon gibutag mantika suka tuyo. Buwan kami palit mo 2 kilong baboy. Ana pagkaudto kay nangabot man sila. As gikas Garcia gipangkutasan to ito kay apelon sila kanang racing. At tay gitapuk nila ang inununa napatay si ipirog mulapos. Purot. Ano ako, kami na taon, lapos pa ko ani. Nga paglagba ba ya Hapon ang si Ipe. gatakili na go. Humana to sila kaon. Daghan dunig na inom, gatakili na go. Kami ni wala may tao. Tuwa na Garcia lagi. Iyo. Tuwa na Garcia. Tuwa na miga. Tuwa na kundi. Ako lapos balik ito kila. Oro. Ito ni Garcia. Dali na lang mo ko to. Ha? Dali na mo po dito. Ako may kumigalas 3 siguro. Ako na. Mato pagguli are. Magkagring ilang buwan na to. Aw, kamulo ko. Kamulo pa sila Garcia pag uwan. Ligo-ligo po sa uwan. Tanaw sila. Niyolan nilong tag. Kita manilong kay manik klaro sa Pedro. Ligo kita. Wa ito di makaligo na to. Gusto ka tuluwa kay mo. Katunggo tinuod. Dali na naglabay. Uwan na. Tao balik uwan.
Murag, wa naman tayo hiwaton ni Tonyo, Bert. Wa na hiwaton? Naghuwat ras Tonyo. Uli na di eh. Gaguol po ko mag-standby. Wa na may nilaod. Wa man mula si Berto Jr. o si Alex. Apila ra may sugilanon guys, human sa amo ang pamahaw. Niari ko sa ako ang garden guys. Hello guys. Pagkakaroon guys ni ata sa may garden. Magtanom tag sibuya o alugbati guys. Lami man ang alugbati isagol og pinula, labi na kay mananagat ta guys. Itam na ni kamuti guys, nagpuspos gumikan sa huwaw. Karon di balikan na tugtanom og di na kamuti guys, kanang alugbati na. Kaning alugbati guys, ug na kay kuan kanang nabitaw kay tinap-an. Aron lamian na guys, tinap-an, mga sobra-sobra paon. Kahit nga ni siya. Wa namang kaayuta din eh, wala ni inisag. Padung ni adto guys. Laman lagi daghan tag trabaho, mo ato pa ta sa bukid. Kapoy amo ang garden ato ginagmay guys. Ato ning gi kuan laman og kanang singan aning alugbati. Kanang utanon ra good guys kay kung mutanom tag unsa naman yung utanon ra kay ugwa tay sudan mangutlo ra ta ani oh. Mao pay papangabuhi guys oh. Padung na ato guys. Padayon ta ari unahan guys. Uy, naapay wa matam ni. Awa kay na ko hinlui guys, kay kung ako gyud na siyang hinluan makit-an sa mananap. Daghan akong gitanom kapayas guys. Kundi nimo ideyahon lagi. Ug maoray ipabili mo ning kapayas guys, kanon man lagi mananap di aw lang gisagol-sagol lag sagbot, wa na hinlui guys. Kadto guys dako na nanay bunga. Kani po guys, karaghanap yug ko, nagmarkot-markot. Galing kay atol yun to siya sa pag ting init. Wala nalagi sag. Baw, kanos ata kakuhaan nig similya, oy. Kani kaha, wa man mamatay, basi kakuha taan.
Kalabo, di ko pawag kalabo guys, kaya ako aman ng gamiton. Sagbot pa no. Tagdi lang. Nanubo naman among palangri guys, mo nang gitaora na pud nako kay mo na mo og sumpay guys, kay labong na ay kwarta. Kay kung dili lagi sumpayan, kita naman po mag problema unja. Mo na nga mo yung gitrabaho karong adlaw guys. Human sa akong trabaho sa pagpananom. Maora po ni ako ang gikalingawan. Mutag panagat. Pasensya na mo guys, ug mara po lingaw na ko karong adlaw. Bye-bye!